Morning mga idol. For this video mga idol, magluto tayo kining paninda nato sa kantin. Atong lutuon karon kining kuan, turong nga kamuti, no? Panit og kamuti karon nya ato ang iputos diri sa lumpia wrapper. So time check mga idol. Alas 4:05. Mga itong tigmatang oras para magluto tag paninda sa kantin. Mao ni ang isa ang amuang panginabuhian diri mga idol. Magluto mig mga snacks sa kantin mga bata para buligya ito sa kantin. So tanawa mo ang video mga idol. Luto mi karon og kuan, popcorn o kining lumpia nga kamuti. Mao ni ang kamuti nga atong panitan, dagko kayo. Bali 2 ni sa kilo, dagko kayo. So atong panitan. Human natog panit mga idol, ato na siyang pinupinuhon. Ya, wala natog harina, ya sukar. So siyang basa-basahon gamay para dali ra siya baluton. Sticky siya. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think Samtang pabugnaon taning kamuti mga idol, magluto sa kog popcorn. Popcorn. Ang akong iluto ani nga niya, kining kuan, margarine para magilo siya kay bawal ang food coloring sa eskwelahan. So magluto sa kog popcorn. Diri na ko lutuon ng popcorn mga idol. Sa kahoy lang no nya, kaserola lang pud atong gamit. Kahoy ato ang gamit diri mga idol kay wa tay gasol. So, humanatag balot-balot sa popcorn. Tara, humanatag balot. Magbalot na putag kining kamuti. Ito na yung iputo sa wrapper para ito na pong maluto. living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head. So, dara, humanatag balot mga idol. Daghan natag na balot. Gamay na lang nabilin. Kaya na lang motiwas og balot kaya magluto na tag sugod. O magpainit lang tag mantika diri sa karahay. Ay 1/4 atong gamiton, pamidya. Jo init na nga atong mantika, pagbutang tag asukar. Kay para mag-caramelize ang asukar. Tama lang naman na nato, tagalunod. Ito lang o kayon para mag-caramelize siya. Nag-caramelize na siya mga idol no. Muna siya ang asukar. Pwede na ito ilunod ang kamote. Atong gibutan sa wrapper. Talong kayo kayon mga idol para mapilit ang
sukar no. Atong i-caramelize nga sukar sa diri sa mantika. So mo na yung resulta sa atong giluto karon mga idol. Human na itong luto tanan mga idol. Una siya. Una ituron nga kamuti. Nadala to ang popcorn. Muna itong baligya karong adlaw dito sa kantin sa eskwelahan. Tamian nga turon o popcorn. Human na itong luto. Di pwede nga di na ito tilawan mga idol. Ato ginantilawan. So tara mga idol. Kita na sa inyo tilawan taning isa. Dagang kay gunod. Laman kaya na siya. Sakto ra ang katamis. Dagang kay sulod. Ay pagka-violet niya kamuti. Diya tanse mo ang 5 ay mga idol. 5 ang baligyan ni. Good. So hatod na ako sa kantin og dili na tama na tong video. Agang salamat sa inyong suporta mga idol.